Hello guys, good morning madlang people. Sa makita ninyo guys, dako din sa kong maisan, dako kay kog yuta, dato gugo. So karon guys, nag-hire kog mga baby boys no nga mo harvest akong maisan. Gusto na ko nga kanang mga dagkog lawas. Buso. Karlangon. Oh, naaman lagi si Mads dere. Guys, nakita niyo guys, mo na akong maisan, dako jud kay ni. Nagunsa man na siya diha ah. Nag-vlog-vlog ni? Adtuon daw nako be. Uy, day. Nagunsa ka diri, day. Sumunod ako kipangita guys. Nakunsa ka diri day. Niagir ako diri aday. Dakua sa maisan diri day no. Kakinsa siguro ni? In fairness, day, waka kabalo, day. Gusto lang ako i-clarify, day, nga ako'y tagiyaning 2 hectares nga maisan. Dato ba yata? Sure day uy. Ang nailhan magud na ako nga tag-iyaan ni. Nag-abroad daw. Uy, kapatag ka, ragyaw-yaw, bali mo, ha? Maritisyo ka na ko. Ako'y tagiyaning maisan. Ayaw dayon kasuko day. Istorya ra gani ko. Ay, pero po ko ni mo. Sa tanan mo sa kuwaway kwarta, di ka palitong maisan? Huh. O sige na lagi. Ikaw na lagi tag-iyaan na. Muagi ra manggugko. Sige na, be. Layas na diri, be. Nagsapok, yun akong dugo ni mo, day. Layas na, be, layas. Day, dili po ka maulaw sa imong followers day no? Nag-live biya ka. Ay, guys, sorry guys. Kanang, ngalera dyan ko guys, pasensya kay mo ha, kay humble ra mo ko kay kugod. Actually, gamay ra kay na akong maisan guys. Sige day uy, madto na ko. Okay guys, mauna to. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and share. Kalibangon. Medyo kay ko ay. Ginoo ko kalibangon na kay ko ba? Kanina na ko kalibangon. Ginoo ko kapait. May mong dato. Oy, malibang na dyan kamaisan, ani. Basta man ni mahoron. Bugiro kaayo, nakapalit ra gayg maisan. Mag-inato na. Duda na ako, murag na yung nakasulod iro diri. Baho jud kayo. Sakpan lang ako na basta kay puspos nga inabot ni sa kuha ba. Lagot jud kaayo. Uy sir, unsa may ato sir? Uy, dam, kabantay kag iro nga ni sulod diri dam. Pura magug na ni maho, magug tae ni yung kamaisan good, bur gilibangan gini ba? Ay ngano man day sir? Imuha ni maisan? O dam, kuha ni maisan diri dam. Abroad mo kugikan nya, karon ako ka bisita pud ba. Ay tama lagi ko sir. Mao pud na ingon sa akong mga silingan. Na unsa man? Nga ikaw ang tag-iya. Nakauli na day ka sir? Oh, bago lang gid dam nya. Ditso lang po sa kumaisan. O sige sir, agira ko ha. Sige dam, amping. Ina ko na kay makita ni iro ha kay puspusan ko na ditso ba. O sige sir. Tama jud si sir. Naa jud baho ba? Ay, salamat. Hoy day, nagunsa man ka diha day? Wala naman day. Kanang, nag-survey ko sa abono sa kumaisan ba kung nitubo ba gyud. Ayaw na day, mag-atik-atik pa jud ka. Ikaw na libang da no? Oy, nga na magbuot magkakakuha man ng maisan. Imuha day ha. Sir, naang iro nga gipangita nimo oh. Daan ko palagi, naagi na libang. Naman ni tagiya. Day, pabukid na ko. Sir, tuara sir. Oy, dire. Gugda! Tagam kang bayuta ka, hambugira magugkaayo ka.